Kuya nagay-food kaya na ko. Ninyo di mo ano. Naminod na imong tail? Oo. Sus, Ginoo. Ganing gido. Oo. Tadi kasi kating baklay ko ganiya. Lagi. Salamat gi kayo nga lugar. Ay mo gipalit akong duyanan. So taga-asa ko mo bugas. Ali tay. Oh. Dito sa ta. Dito ta kadiot. Ligyan na nimo? Oh. Apa mo nagikan? Sa kuan. Ha? Dunya transpora. Ah, man dapit. Transpora. Dunya. Transpora. Ah, man dapit. Okay. Swakay. Dito sa kuan? Ang padulong kita tong Padulong sa Puting Bato. dili. Biskat kita ko na. Ay sa atay ha. Butang sana. Dire na. Dia na. Kaya na pa na nimo gi baktas. Oh. Mga gikan sa usa to Swakay. Oh. Pila ka kilometro? Ay. Ikan lang sa Santana. 15 kilometro. Pila 15? Imong gibaktas? Oh. Padulong diri sa kuan? Kuning kebaran. Kabadbaran? Mao ra na imong dala. Mura. Mao ra na imong panginabuhian tay. Arang gi kapuya nagay-food kaya na ko. Ninyo di mo ano. Naminod na imong tail? Oo. Sus, Ginoo. Ay paligya ni tatay. Unsa gani ngalan nimo tay? So bao. Obaob, Gustinyano ko. Osteniano Obaob, Bao. Tubaob, Oh. Obaob. Oh, bao. 15 ka kilometro ang imong gibaktas patulong diri ah. Ang imong tuhod nang haoy na. Sus, Ginoo. Nagpila man pud na tay? Legal legal ang kontrato. Maulian niya matuhod sa kuan. Di ka po kayo. Namahaw na ka? Usap. Wala pa ka namahaw? Ito may kwanta. Bakal niya ito may kwanta. May kwanta yung taon. Sus, Ginoo. Wa pa ka namahaw, alas 8 na hapit naman alas 9. Sus, Ginoo. Mangaon sa tatay. Pakanon ta ka. Malangan mo ko. Ha? Malangan mo ko. Sige lang, tagaan ta magagbugas. Oh. Taon. Oh, lagi tagaan ta magbugas. Pakanon ta sa ka. Ha? Amo na pet. Di, kuwan tay. Gikan ni sa taas. Oh. Gikan ni sa taas ning bugas. Oh. Tagaan ta bugas, ya pakanon ta sa ka. O, ibutang sa natay. Kadali. Tapos Ginoo, 15 ka kilometro ang gibaktas si tatay padulong dan diri sa Kabadbaran. Kumang gani. Naku kamangit mo ba't barang kay. Wa pa. Layo-layo pa man tong sinto sa Kabadbaran. Pamugas ka po ganyan. Pamugas ka po ganyan. O lagi. Kadali tay, pakanon ta ka tay. Ta. Ali tay, sakay tay. Tadi kita. O, diri ara na ibilin. Ya, dong, diri asa ka pakanon ko sa tatay ha. Ali. Kan bugas. O diha lang sa na kay balikon ra man nato. Kay magpamahon ta ka. Adin na naghaw. Ayaw. Dali ra man kayo. Mangita ra tag karinderya. Di lagi na mawala tay. Okay. O diha ara ng bugas tay. Ha, sakay tay. Ali, unsa imo tay? Dali. Pili tay. Kung sa imo sudanon. Oh. Tinula tay, tinula. Oh, pagpili lang tay. Oh, nay tinula tay, sinabaw, sinabaw. Akan naman kay may kahit. Oh, sinabaw. Nya, apili o sa pamantay. Pili pa tay. Ha? Sige lang. Ayaw ka problema ng dako. Oh, kana, kana. Oh, sige. Nya, Kung nagkikipapili ka tayo. duha ka, pila ka rice tay. Duha. Duha ka rin. Pagpabusog, pagpabusog. Duha, duha ate. Oh, duha. Wala mo gumbo. O sige, ayaw ka ulo tay. Ikaw ra po'y isa sa inyong pamilya tay. Ikaw ra isa. Ako napamong ko'y asawa, nakamberdo. Kamu ra duha. Nangaminyo man sila. Imong mga anak Ang mga anak. Taga-asa man eh. taga Suwakay. Swakay. Suwakay. Suwakay. 15 lagi daw nga kilometro. 15 kilometro gikas. Ang magala. Ang gapil sa akong pan Suwakay. 1 kilometro po siya. 1 kilometro po kita sa highway pa ng Suwakay. Ah, 16 kanan. 16 tanan imong gibaktas padulong lang diri ah. Oh.
nya kana ra isa imong gidala. Kanar siya, mabugat ang kuha, di mo kaya na ang kuha. Sus Ginoo. Pila na edad nimo karon tay? 75. 75 imong pangidaron nya. Ako pag Gibaktas pa na nimong 16 sa kilometro. Ako po din mga sa way. Ikaw pa dyan mga sa uway. Taga-adlaw ka makabuhat na tay or Kung kadaan lang, ang pagdunap ko maka-deliver dito kay akong anong mga bukton nabuhay man. sige tay, pagkaon lang sa tay. Ay, dagan kay kaon. Sige. Birada. Dagar ni kaon. Sige lang tay. Saktor kay sa katapos. Grasya na sa Ginoo tay. Tubig lang imo ha. Alright, tubig. Dali mo inom. Sus. Dali tay. Ano ba niya? Relaxa. Alalayan sa kanako. Ani na lang tayo. Ako na lang palit ana. Ihatod ka na lang ka sa inyong balay. Para dili na lang ka mag kuan o dili na lang ka musuroy para makarelax sa karong adlaw ba. Kay kung imo nang isuroy tay, wa pa may kasiguraduan nga mahali na. Di ba? O ako na lang palit ana. O nya ihatod ta ka sa inyong balay ha. Ampo lang sa Ginoo perminti tay ha na maka lantaw sa atong kalisod. Muna anak mo gid tay. Tabangan kita dito. Tabangan po ka. Hindi tawag yun sa tabang na to. Tabang na. Kalayo sa imong gibaktas tay, nakaya pa man gyud nimo ang imong paglakaw. Nya sa imo kong pangidaron. Believe jud ko sa mga tao tay nga pareha sa imo ha. Bisag unsa kalisod sa paginabuhi, mulaban jud kag patas. Ihatod lang kanako sa inyo ha. Kaya para makatuod po ko sa inyong balay. Oo, kana ako bugas. Oo. Imuha na ng bugas. Lagay da. Kanang motor. O, ikarga ko ng motor. Tayo. Sa tayo ha. O. Abot pagtutog Atay. baba. Ay. Lahagi lang yun na maka mamat na. Kaya waragwa na kayo kapuyaw niya ba kasi kumato. Grasya sa Diyos na tay. Grasya na sa Ginoo tay. Gikan. Ang importante anak tay nga di lang jud ta mawala og pagampo, no? Oo, anak yun. May bulong na siya manambal. Kana may mayo tay. Kanang imong pagpanambal tay. Grasya gyapon nas Ginoo nga ikay tambal at mo istrihan ka lang ka. Dili ko na mangayo pagbuo sa tawag niya pagkadaan. kana may mayo tay. Kay kung mototal ka dili na tabang Tama gyud tay. tabang. Mo nagingon tayo kung unsay gibuhat nimo sa imong isig ka tawo, mubalik ra gihapon na sa imo ha. Oo, anak yun. Nya tay at ta. Ma'am. Sa tayo mga ma'am, sir, yato sa niaton. Umuunin balay ni tatay dire. Ay, may buntag nay. May buntag. Nay, bugas nay oh. Mga unsa po kay oras gikan kay inatay? Alas 4. Alas 4 sa buntag, Media. alas 4:30. Ngit pa gyud ay no. Ngit pa na. Sus Ginoo. Man pud ka magkuhaan atong para duyan tay uway. Dali bukid. Katubuki dito. Oh, Sa ato pa baktas pa ka. bagtas ba? Baktas pa ka nya diri lang nimo himuon. Oh, dili mo ah. Sakto-sakto kali ba? Sakto-sakto imo kalayo oy kay dali man kag 16 kilometros. 16 pag maabot. Magabot. 16 kilometros sa baktas alas 4 pakas buntag di gikan. Kapisa. Ayaw na tay. Okay ra. Okay ra. Importante di tay ampol untas Ginoo tay no. Oo. Permente magpalit og tambal sa imong arthritis tay ha. Sakit imong tuhod kay Ganing gido. Kagadi kasi kating baklay ko ganiya. lagi. Salamat kay kayo nga lugar. Ay mo gipalit akong duyanan. So tagasa ko mo bugas. Kaya man yung bugas ni. Oh. Dili na ko magdugay tay ha. Sige. Oo. Nga karon angka pa naman kasi ka to. Oo. Man tuma kuno. Salamat kay sa Ginoo tay ha. Salamat kay tay. Salamat kay kayo. Amping perminti tay. Okay. Nautun na tayo nga tagaan pagag mayong lawas sa Ginoo, taas nga kinabuhi.